Good evening guys. Good evening. Naalay diri ang eco sounder mo ni eco sounder. Ako ni siya i-explain kung unsa ning mga kanang giaruhan na button. Ako na explain sa usa. Na diri ang power, range, mark, gen, ug alarm ug TVG. Ako na silang i-explain. Kini tayong pag-explain ako guys base rin sa akong nahibaw-an na kini dayong power ug i-open na imo nang i-open ni ma-open po niya ang atong kuan, makita nimo ang time variation kana makita nimo kini, makita po nimo siya open na basta mura sa TV ma-open na siya ug imo nang i-open ang power. Ari na po ta sa range guys. Ang range sa usa ka eco sounder mao ang layo nga mahimo nini nga butitik ang mga butang sa ilalim sa tubig. Sama sa usa ka flashlight, mas layo ang maabot sa siga kung mas kusgan ang flashlight. Mas layo usab ang maabot sa eco sounder kung mas taas ang range nini. Nadiri ang pila ka bahin sa range guys. Nagdepende sa mga kondisyon sa tubig nga sa usa. Kaduha nagdepende sa gidak-on sa target. Kaduha nagdepende sa gen. Nadiri ang pila ka bahin sa range guys. Usa nagdepende sa mga kondisyon sa tubig. Pagkaduha nagdepende sa gidak-on sa target. Ang katulo nagdepende sa gen. Mas taas nga gen makatabang sa pagdetect sa mga target nga mas layo. Okay guys, mao tong range sa base sa akong nasabtan. Ari na po ta sa mark guys, dara mark na gikuan. Diri ang mark. Manibuton sa mark. Ang mark day guys, ang mark sa usa ka eco sounder mao ang visual nga representasyon sa mga butang nga nakita sa ilalom sa tubig. Kini ang signal nga makita sa screen nga napakita sa presensya ug gilagmon sa usa ka butang sama sa sibid guys, isda uban pang mga butang sa ilalom sa tubig. Ari na po dito sa gen guys kay manamata sa mark. Para button sa mark para ato na explain guys ang gen. Ang gen day guys kay mo na sa pagpakusog sa tingog sa signal nga gipada o na receive nimo. Wow. Sama sa pag-adjust sa volume sa imong radyo guys, ang gen makapekto sa kusog sa mga signal nga ma-detect sa eco sounder. Nadiri ang mga pipila ka importanteng bahin sa eco sounder guys base sa research. Mas taas nga gen makadetect sa mga target nga mas layo o mas gamay. Pagkaduha diri guys, mas ubos nga gen makadetect lang sa mas kusgan nga mga signal nga makatabang sa pag-focus sa mga target nga mas duol o mas lako. Importante din pag-adjust sa eco sounder guys. Importante aron ma-optimize ang performance sa eco sounder base sa mga kondisyon sa tubig ug sa mga target nga gusto nimo makita. Ari na po sa alarm guys. Ang alarm day kay alarm sa eco sounder usa ka feature nga nagpahibalo sa operator kung adunay nakit-an nga butang sa ilalom sa tubig nga mahimong delikado o importante. Na mga example dere guys, pagdetect sa mga bato o ubang mga babag sa ilalom sa tubig, pagdetect sa mga isda, pagdetect sa mga submarine o ubang mga barko. Pwede pa rin siya magamit ang alarm guys kung o padung na maunenitabo sa yung barko na padung malunod like ana. Ano na po to sa TVG guys, time variation. Kining nasa screen wala sa TVG guys kana ang giaruhan. Ang TVG day guys usa ka importante nga feature nga nag-adjust sa gen sa signal sa eco sounder base sa gilayon sa target. May example diri guys kung giunsa pagtrabaho ang time variation. Ang mga ang mga sound waves nga gipadagan sa eco sounder mawadan og kusog samtang nagbiyahe sila sa tubig. Pagkaduha ang mga target nga mas layo
mahimong mag-produce og mas huyang nga echo signal. Nga pagkatulo, ang TVG nag-adjust sa gene sa signal aron mas dali nga ma-detect ang mga target nga mas layo. Okay guys, maro to guys kay gabi naman kayo. Lisod ba do kayo i-explain? Nagbase na lang ko sa ratios guys kung og sakto ba to sa ratios na base ra to sa knowledge na ko guys ug sa research guys ako rang sama guys para masabtan-sabtan po ninyo. So maro to guys, thank you, salamat sa pagtan-aw ug paminaw.